So gisayuhan gyud ato mga waiklaki no. Basin ta diri. Kay gahapon daga magtilapia gud gahapon gud no. Medyo naibog to sa tilapia ba. So kakitihan na to. No. Na si Kuya G dito. Dadas Kuya G. So lubog man mga waiklaki no. Pero try up na to tong bisdek no. Tiga po. One and down. Kini. Good size nga. Good size. Good size, oy. Nope. Double, oy. Double taga double. Cuma malay pa rin sa matsulose yan eh. Balin na sa tika dito waiklaki kay murag ano man ka. Pag ni init man ka. Gara waiklaki yo. Laki. Nope. Nope. Puro pindang. Dua ka oras mulai report. Puro pindang. Naik salib bro. Yung ipit judaan ni ba? Nope. Nope. So yung mga waiklaki no. Kung gutom na gud kayo. Waiklaki. Yo. Smart Lucy oh. Malupa na gud Smart Lucy ani ba. Di pa ito. Nope. Harus may ikut Mark. Itu nasang raw. Nasang gitu. Ay, pa. Tama ano. Asa na naigo mo waiklaki oh. Asang. May tawag na imbos mo pizza waiklaki oh.
wait lang. Boy. Ay, kalaki oh. Ay, kalaki. Lipay na siya. Kaya mag-bless eh. Ha? Lalagi. Sanong din ako. Kuya. Ranger ko. Ay lagi ako. Kone ba? Di mag-ibig ako. So, mga klaki no? Ito ay klaki. Ito ay klaki kay medyo Gutom na, oy. Gutom, oy. so, ito ay klaki no? Ito ay klaki. Ito ay klaki. Ay, naku, klaki pa. Ito ba? Ito ba? Ano ba? Ito no? Lian yung klaki oh. Sudan na, oy. Oh, oy. Ah. Bye-bye. Lah, wait lagi din na to. Yo! Bye, have a great time. Oy, kalaki.